Binaba. Ano problema mo? Man, hindi ka gidi maguntat. Wala na tagani, di bala? Nay? Wala pasensya. Si Brian, di ka kulit. Di, gusto magbalik. Nay, kulangon nga ni ako ng allowance. Kag, tamo pa kung mga papili sa hinasikaso. Ga video call man ta ah. Sige, Nay. Sabi ko may obra na ito sa factory. Ida. Sige, Nay. Nang? Ako to kagina na bakal si mo sang hapon. Wala man ni epekto. To piki man to. Oo, 15 minutes na. Ginsunod ko man lang instruction mo. Sige na nga. Hindi ta siya papulitan pa. Wait, kabalo ba si Oda? Perto? Baligin niyo ko, may kasunod na. Sulod! Anong ginanatabo, ha? May nagalagas ako na. Buot, wala na ako kabalo. Wala mo kung may nakitaan nga nagalaga sa imo. May nagasunod sa ako nga do pispis. Ganda may do, pag ito. Basi tik-tik? Tik-tik! Wala man siya gabusong. Gabusong ka, day? Ha? Wala na. Dito sa amon sa uma. Nagligad lang nga bulan, may gidumog to ang tik-tik. Ginko agad ang bata sa tiyan sa babae. Grabe ang tik-tik. Hasta sa syudad labot pa. Kung matunog pa na ang huniya, layo pa na siya. Kung maghinay na gani, halong ka kay basi sa tupad mo na siya. Nung Romy, kung ate na. Ginapakulbaan mo pagin siya, oh. Okay ka lang, day? Gusto mo dalang ka sa ospital? Basi ginusog na. Nung Romy? Okay lang, thank you, Gid. Nirala ko garo makabantay ko na taxi. Taga din ka, day? Garinta lang ko din ako sa Landoni. At itulong ka na lang namon, ah. Total, alagyan na malanggali. Thank you, Gid.
butangan mo day ahos ang bintana mo kapirtahan para di ka pag-abaton. Nung Romy, lakat na ta. Salamat, kaya dalong ka mo. Ano to gani ako? Luy, ahos. Linting! Ay, di mo rin makuha ang bata ko! Lang, hindi na ako sakit-sakit kanya katama. Hindi ko rin iba pa na yun nun. Lang, kapag inuwi ko, naobrahon ko para hindi pa na yun. Hello? Bray! Katuwi ko din sa apartment, please! Iginatake ko din sa tik-tik. Katuwi ko din, please! Sige, please!